May buntag na natong tanan mga igsuon, no. Ako dahil si Jovet gikan sa Life Changing Campus sa Bible School sa Cebu sa Malboal o sa branch sa Leyte Christian College, no. So niami diri karon alang sa pag-alagad unya ang mensahe nga ato ang pag-tun-an karon mga igsuon is makita nato diya sa unang Pedro Kapitulo 1, 3 hangtod 9. Ito pagabasahon mga igsuon. Dalaygo ng Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. Bersikulo 5. Nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulahiang panahon. Kini igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadiyot ang nagkalaing-laing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayig ug paghimaya ug pagpasidungog kaninyo inigpadayag na unya kang Kristo Jesus. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nahigugma kaniya, ug bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya ug nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikaasoing kalipay ug puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. So Ginoo magapanalangin sa ato ang pagatun-an karon mga igsuon, no. So aron masabtan nato nining gisuwat ni Apostol Pedro sa iyahang unang libro nga iyang gisuwat sa mga Kristohano ni atong panahona, no. Nining panahona mga igsuon naay nahitabong kanang dakong kalisod experience sa mga tao nining panahona o mga Kristohano nining panahona kay sa pagsuwat niini ni Apostol Pedro gadangat sila og mga pag-antos, no, bisan gani ang ilang kinabuhi pwedeng mawala or pwedeng kuhaon ang ilang kinabuhi kay naa sila ginaantos nga persecution or suffering gikan sa gawas, no. So, inini mong panahona ang mga Kristohanon sa una patyon, no. Ingon ana ang kanang kalisod nga ilahang naanto sa una, no. Makaibalo sila ang mga Romans or mga tao sa una nga suwail sa tudlo ni Kristo, dili sila mosugot. Mao nang ang mga Kristohanon sa una ilahang latuson, no, lutuson nila. Mao nang dili mga igsuon gidasig ni Apostol Pedro ang mga Kristohanon. Niingon siya diri sa 3 hangtod 5, ning siya nga dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon
nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, ginatipigan dito sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulahiang panahon. So ang usa sa gidasig ni Apostol Pedro, bisan pa man sa kalisod nga ilahang nadawat nga sitwasyon, no, bisan pa man gani ang ilang kinabuhi, pwedeng mawala tungod sa ilang sitwasyon ining panahon na gidasig sila kung unsa kadako sa grasya sa Ginoo ang ilang nadawat, no. Giingon sila nga pinaagi, no, pinaagi sa atong amahan o pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nakabaton kita og buhing paglaom, no, living hope, buhing paglaom diha kang Kristo, no. Nganong ingon ana man ang pagdasig, no, ni Apostol Pedro sa iyang panahon sa una, kay dili man niya pwedeng ingnon ang mga tao sa una, o sige kay tungod naglisod mo o tagaan ta mo kwarta, o dili ingon ana tungod kay naglisod mo tagaan ta mo balay, o tungod kay naglisod mo o sige ingon ani akong ihatag ninyo. So dili, ang ilahang ginakuptan sa una mga igsuon, which is ang kaluwasan nga ilang madawat diha kang Kristo. Mo nang ginapasidan-an sila pagbalik nga bisan pa man gani sa ilahang kalisod nga ilang nadawat, gina-remind sila pagbalik kung unsa ang ilang nadawat diha kang Kristo, no. Mauna ang kadasig nga ilang gikinahanglan sa ilang panahon sa una, no. Yun siya dili ang kanang pagbuhing paglaom nga inyong nadawat diha kang Kristo, pinaagi sa iyang pagkamatay o pagkabanhaw. Ningon gali sa bersikulo 4, dili madunot, dili mabuling, dili malawos, no. Ingon ana ang paglaom, ingon ana ang buhing paglaom nga atong madawat mga igsuon, no. Dili sa ato ang gitun-an karon, dili ra ni sa ilahang panahon, no. Mao gani ning ato ning ginabasa kay makakuha tag kanang pagdasig ni ining mga bersikuluha nga despite sa atong mga sitwasyon nga naagihan, no, sa matag adlaw sa atong kinabuhi na amo gyud mga kalisod, mga problema, no, despite ana mga butanga, always natong hunahunahon nga naatay paglaom diha kang Kristo, no. Dili ta mawad ag paglaom, no, dili ta mawad ang og kadasig na padayon tang moalagad sa Ginoo bisan unsa pa kalisod nga atong dangatan sa atong kinabuhi, no. So usa na siya sa atong hinumduman mga igsuon nga ikaw ug ako permanenteng tang magdinasigay sama sa gihimo ni Apostol Pedro sa iyahang mga katawhan nga ginasakupan sa una, no, nining mga Kristohanon nga iyahang ginapadalhan niining sulat nga iyang gihimo. Iya silang gipadayon sa pagdasig bisan pa man sila nakadawat og mga paglutos, no, pag-antos sa ilang kinabuhi isip nga mga Kristohanon. Una mga igsuon, kita ang mensahe nga atong makuha niini, no, dapat ta magdinasigay sa matag usa, no. Ang pagdasig nato sa matag usa dapat walay gipiling sitwasyon, no, walay gipiling sitwasyon, pirmi magdinasigay, no. Ikaw ug ako dili ta mo pilig sitwasyon sa atong pagdasig sa matag usa, no. Always ta magdasig sa matag kaigsuuna nato diha kang Kristo, no. So padayon ta mga igsuon diri sa bersikulo 6 ug 7, ingon diri, kini igakalipay ninyog dako bisan tuod nga karon inyong pagaantuson sa makadiyot ang nagkalaing-laing mga pagsulay, aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagig kalayo bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagkadalayig og paghimaya og pagsidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. So diri mga igsuon, ang gihimo ni Pedro gamit niya ang example ang bulawan, no, di ba kaning bulawan kay before ni siya mahimong pure gold, i-refine pa man ni siya, sunugon, no, gikan siya sa bato, kuhaon siya, mura na siya mga pulbos ka gamya na poy uban nga mura og mga kanang nuggets ingon ana, no, tunawo na siya hangtod mahimong pure, no,
So diri mga igsoon gipasabot sa ato sa pulong sa Ginoo nga ang ato ang pagsulay mo resulta, no? Naay resulta ang mga pagsulay nga ato ang dangatan sa atong kinabuhi, no? Mo resulta ni siya sa ato ang padayon, no? Padayon nga pagsalig diha sa Ginoo. Ningon pagani si James, consider it pure joy, no? Kung magadawat ka mong mga pagsulay sa inyong kinabuhi kay kani mo resulta sa pagpadayon sa inyong pagtuo. No, ang atong pagtuo mga igsoon bililhon pa kaysa sa bulawan. No, kay ang bulawan magdugta ra man. Ang bulawan kay malubadan man siya, no? Kuanan og kanang mga moths, no? Makuptan og mga moths, pero ang atong pagtuo dili, no? Mao nang mas bililhon pa ang atong pagtuo kaysa sa bulawan. Pero lagi ginatistingan atong pagtuo. Pinaagi sa mga pagsulay nga ato ang ginadawat sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon, dili kita dapat masubo, no? Dili kita dapat masubo kung kita nagadawat og mga pag-antos. Kay pinaagi ni ana masukod ato ang pagtuo diha sa Ginoo kung kita magpadayon og ang atong pagtuo padayon diha sa Ginoo, no? Pinaagi sa atong pagsulay mga ginadawat nato sa atong kinabuhi ang ato ang pagtuo kung kita mo padayon, no? Mo mature, no? The more ka nga naka-experience o mga problema, the more ka naka-encounter o mga circumstances sa atong kinabuhi, the more ta nga mulig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo, no? So padayon ta mga igsoon, 8 hangtod 9. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nagahigugma kaniya. Og bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya og nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikaason kalipay og puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. So ang atong pagtuo mga igsoon mo resulta sa kaluwasan, no? Padayon ta mo sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, daghan ta mga pagsulay nga atong ginadawat, pero kung padayon ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo, ang kaluwasan ato ra unyang maangkon inigabot sa panahon, no? So ang mensahe mga igsoon nga nakita nato diri, no, moy usa sa mga makahatag og pagdasig kanato, no, nga ikaw ug ako kinahanglan nato magdinasigay sa matag sitwasyon sa ato ang kinabuhi, no? Mao nay usa sa mensahe. Ang pangduha is dili ta muhunong sa atong pagtuo bisan pa man sa bisan unsang sitwasyon nga atong pagabatunan sa ato ang kinabuhi, no? Bersikulo 7 hangtod 6 hangtod 7. Unya 8 hangtod 9 nga ang ato ang pagpadayon mo resulta sa kaluwasan, no? The more ta mo padayon diha sa Ginoo, the more ta mo salig ug mutuo ug mutuman sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi, no? Ang ato ang pagtuo diha kaniya mo resulta og kaluwasan. So mga igsoon, gidasig ta mo nga sa bisan unsang sitwasyon dili gid ta mohunong sa atong pagtuo ug pagsalig diha sa Ginoo. Padayon ra jud ta, no? Sama sa bulawan nga ginatistingan pinaagi sa kalayo, kita pod tistingan ang atong pagtuo pinaagi sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Na may igsoon, daghang salamat ug maura kana ang mensahe nga ato ang pagatun-an karong buntaga.